Aron mas paspas pa ang contact tracing sa dakbayan sa Talisay, mga direct contact sa nagpositibo, ipaubos una sa antigen test. Samtang dugang facility alang sa mga direct contact, gipangitaan og pamaagi sa kagamhanan. Ang report ni Femery Dumabo. Tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa mga nataptan sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay, mas paspasan usab sa dakbayan ang himuong contact tracing. Mato ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga imbis ipaubos sa swab test ang tanan nga direct contact sa nagpositibo, ipaubos una sila sa antigen test. Sudlang sa pipila ka oras, masuta na kung positibo ba sila. Maong dali ra usab ang pag-isolate kanila. Nunot niini, nangita karon ang kagamhanan og dugang isolation facility. After sa meeting nila ni Governor Gwen gahapon ug ang mga mayors, mo follow mi atong plano ni Gov nga the first generation contact sa mga positive nga among ipa-antigen test. With that 14 days nga isolation or quarantine, if anybody sa katong mga first generation contact mo exhibit og kanang ILI or symptoms of COVID, manatong RT-PCR. Gitugan ni Alanzado nga katunga sa mga dugang positibo, mga direct contact niadtong COVID patients nga naa sa Tambalanan. Ang syudad aduna karoy 353 ka mga aktibong kaso, kay nadugangan og 32 ka mga nagpositibo. Si Mayor Samsam Gulias ug si Tito Dahed, lakip na usab ang IETF sa dakbayan sa Talisay. Nakigtagbo karong hapon sa 22 ka mga kapitan ug gituki ang padayong pagsaka sa kaso. Samtang magpatabang ang City Toda sa mga barangay opisyal, pagbadlong sa mga tricycle, e-bike o habal-habal driver nga mag-overloading, maong dili na masunod ang social distancing. Na-identify naman og kinsa tong mga barangay ang grabe kaayo nga kaso sa COVID. Unya at the same time, sa transportation ug sa traffic, manawagan jud mi sa atong mga barangay kapitan nga mangayo mi nila og tabang sa pagpatuman niining pagdili sa overloading. Uba ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.